na. Giguba. Wa pa na ayo. Guba nga to. Tungan ng sunog. Aw, sige kay anak mo ginikap. Dila ginagkusgon ba kay wa pa rin ito nang makiting tagasa gitutuan na. Ang katong alahas ang gideliver ka ganiha, gikuhaan ako kusa. Kay, ay lang pangutan ako kusa. Basta gikuhaan to na kusa kay doon ako'y tagaan ani. Oo. Ako din. Ako rin mulot sa imong mama kay suhi man ko. Unsa naman sa ditoy? Bugay-bugay na pud ni. Inya na pud kong gisabutan. Nakapractice na ka. Natural, ang gipangan rin ako nahitabo na yun. Mama, that's what. Sumakaway na balik. Panay lang. Migo? Miga, Makaya? Okay na ba? Okay na. Arang ka na ba? Arang ka na. Yan sabay. Sukol to ka? sukol! Ayun ta? Padayon! Sige. Kawan. Maldito juga Juben! Panglayas mo! Panglayas! Palayasan na lang! Palayasa! Layas! Layas Juben! Layas! Ano pakita na mo? Ang hiwat ko sa inahan. Muani din eh. Magtagubot. Ma, nakatarong na nagtugbaro. Uy. Hala. Hala no. Ayun na. Ma, Ayun na ba niya? Sir Migo? Dong. Dong. Okay na ka? Dong. Dito eh. Sakit. Sakit. Alin ko na! Alin ko na! Alin ko na! Alin ko! Tingnan. Kasi na may gani kiniabot ka din ni Dong no. Negosyo ka na si Jobin. Huwag yung batasan. Okay na ka? Okay na ba miss? Sakit eh. Alo, Asa man sakit ba? Huwag ka niyo sakitang, di ba? Hindi rin ako. grabe sa Dong ni Balhino. Naadiri man ako sakit o mas ilok. Palihog kong doon, Adil Bay. Adil, Di Adil. o tayo na daday mo. Oh, Di ba yung speakers? ay, Hindi po sa tigas? sakit ka no. Sumpay magulis lang. Okay na? Di ano po sundughan. Ha? Buutas Uy. sundughan eh. Napa ni mong dughan? Oo. Ah, Pwede mo siguro, butaw ka ng doktor siguro lang. butawag doktor. Tay pa, mawa sa tadribe. Ug sa ito mahimo ana imong makuha na sa kutubig ug boy doktor kajut lang ha. Kajut lang. Sakit ka eh. Pilimon! Pilimon! Hi, tita! Good morning! Naka-sexy ni mo rin, tita. Uy! Ay, sana? Nakikita si Dina, day. Oh, hello. Ay, nandiyan na yung sign. Oy, ni Ameling, akong umaabot nga umagaron nga guwapa. Sabihan ni mo, tita, na. Dali. Nausa dayon. Nausa man ating sa mag-istorya sa ta. Wa ba gid mo makita si Jobin? Wala ko lagi, tita. Uy, Sa sige man ko niya, tawag. masin ka pang- Tingnan mo, tubag. Mo lagi ako ipakita, ipaitan ako sa Filimon karon papangita tong akong anak ug hain ra. Sige, kayo ka lang makigsabot na talaga ni Kuya sa kasal kita ba? Pero, niari ko today, kay, na ako ihatag ninyo ni Juan, Tito Filimon. Kasi lang lagayana ni Filimon. Uy, hain na ba ni siya? Excited na kay kwatong ihatag ni mo, day. Tanawa lang ha. Kung siya i-order dito sa Saudi, pagin siya. Tanawa lang ka lang. Ano po yung feeling mo yun ha? Ay, sa sudlanan pa lang saan. Kanindot na. Excited na kayo. Ako ginawa na ba na mabagay ka ninyo kasi loob ninyo kasal na mo. So, ikaw ay hope, happy ka na. Kasi lang is Filimon. Uy, hain na pa ni Tawana. Pagdungan ng tabing abli aron mas thrilling, di ba? Ito. Ano na akong ipangitag hain na? Ay, ito na. Sa man ni amat nagbarog ka mata din eh. Daya. Lingkod. Lingkod. Ay. Asa may akuhaan eh? Juan, kani siya, para imuhan niya siya, kani kang tito. Okay. Sir,
Sakit pa kayo? Okay naman. Sikitas kong tunggan eh. Ako na lang mga yog pasaylo. Sa mo silingan si Juven. Sa bahis ko itong Oh, okay lang. Wala problema. Pwede rin ito na ako kulataho ta ganihagod, pero maikog mo ko kay naaka niya. Napos mama ni mo. Kaya wa pa lang ko magpugong sa pugalingon. Kinabog ipamati ron. Siya ito mag-agwanta ni. Ito na to sa mama ni mo? Oo, doon na. Ay, kinili para ako, ah! Oo, para imo na siya dito. Pwede na ko abdihan daan? Sige, sukod din. Ano daw daw? Ay, excited na ako. Okay, mas pasilan. Di sa lang na ako naabdihan na kang Pilimon aron mas thrilling kung siya gyud mo abli, no? Okay, doon pa po na niya. Ah, okay. Kasi kinigang ko. Daoy, kanindot, ani. Ayo, palipay ka na, tita. But sure, dyan ko bagay. Ginani mo bagay. Ginani mo mga gold. No? Kaya dato ko na yan. Gulbaan ko. Nindot din siguro. Kanang, Kuan ba? Nang kira ka. Wala na sakit ni mo? oh, na okay na magamay. Okay na tumigaw eh. Okay naman sa ito, warm up naman ito ganiha. Kailangan may kumok ito tawanan ko. Kanang, ang rason din nga, niari ko din kay nakuihatag ni mo. Ano sa man? Pasalamat din ako ni mo nga, imo mo kong kitabangan nga, asang balis kapitan nga magyo kong tuyo. Ako nang ihatag ni mo. Mahal ang gini nga kwintas. Hindi mo mapalit ni sa Cebu. Gidagi na ako gikas gawas. Kunya, ikaw na gitagaan ako ani. Dawa tao. Kwintas? Oh, dawa tao. Try mo ni. Para ako ah. Oh, gitabangan man ko nimo mo nang tigaan ni. Ablihan ko na. Dahil kulbaan man ko kanindot yung tingali, ani. Saan ko na, be? Ha? Bagay. Ano kanindot na ni Day? Yes, ako siya yung nagpili ang nalindas. Good! Yes. Good! Ako na siyang gituyo kay para ka na magping anas sa balay para training ba ka ng parihatay. Training ba? Okay. Ya, kanina na ko sa. Wata na ako na ko sa. Wala ni sa kasal na. Bagay ni sa kong isuno. Yes. Ay! Meron na siya, tita. Pero last yun na siya na. Oh, kanindot, Diba? ani, Day. Wala kang chandelier. Wako yun, ani ba? Ay, dalangwa na. Pero kanang hinahinaya lang siya, tita, ha? Kaya tinuod man sugod ni nga gold niya. Kani mga perlas, ana. Ano ka mahalon, ani, Day? Oy. Siyempre, tita. Uy, mabalit magod ko para ito. Para inyo. O, di ba klipon? Sus, magsinagit ka, ana. Kasal. Ano, Day? Samot ka suya, mga suyahon, ani. Well, masuyagin sila sa inyong pamilya. Ang among pamilya, kay magkausa na rin ba? Tapon. Puhon! Ano, magkasal? Ganahan na yung kayo mo. Magkasal ka mo si Jubin, Day na Day. Excited na pa natin. Salamat kayo, ani, Day. Wala na po. Welcome, tita, anytime. And kung nakapa ko'y makita ng mga nindot, ay kabala ka, orderan sa tika kay. Tik-order man ko, taga-buwan. So, pilan yung tika. Ay! Kana mo na akong gusto. Mami na akong gusto na ikaw ang maasawa ni Jubin. Of course, thank you. Thank you, tita. Pasado na mga tao nga mutabang nako. Ako ginatigal regalo adi. Unsa na? Wala, wintas. Tinuod na, do? Oh, kinaw din lang. Ako gini gito yung palit kay ako ni regalo ni Adel. Kay amiga man mi niya, iya sa kong kitabangan ba. Mahal gini siya. Mahal ka no, no? Do tadi ana, no? Ay, tubi ko. Oh. Iyon sa kamar naglain na ba ito yung mga Ay, ayaw lang siguro na ko kay wala ba kumanas tubig ito, di magikan gripo. Gripo dong. Bira pa kuminom ng tubig gripo nang. Mineral gid akong gusto. Magpa, magpalit na yun, kung tidahan ko doon. Okay. Kunya, sa mi Adel. Duwa to. Ay, no. Uy, ano di ka po dawat? To refuse an offer is an insult. Ito na. Sa magkakoy. Suma. Oh, Noy. Hoy! Nay! May hapon ni Noy. Okay. Bisita ka? Amigo kong Adel Noy. Amiga ka ni Adil? Oh, Ay ko, muli niya akong papa. oh, mau din imong papa? Yes, ako. Pagi na ko pa. Kanang Noy.
Kanay bisita! Mao pagpagilila, amin na yun. Naalam ko mo ano nga, matinahuron dyan ko ba? Mao ba? Oo, hindi ko para ng uban nga, parating yung silingan nga, abusado kayo, ikulata pag ko ganiha. Ikaw gikulata? Okay, wag na sa kumusukol kay, di mo ko gusto gumot-gut. Gusto Wag na nga, gumot ka na. sa uning adil. Wala ki. Si Kwan. Mo na nindot mo nga himuon imong higala, buutan. Di mo sukol pag mama ni mo kon. Bugmuon di mo sukol. Oo. Akin na. Gibog gikulatan mo dyan, Jubin. Ha? Mao pa. Wala ta siyang Juven. Si Jubin? Mao na. Sus, wala kayo mapili. Ganun na pamilya. Gikan sa inahan. Okay na yun, wala tayong problema kay, Okay ra? okay na to lang. Tawaram sa lang yung, Ako sa lahi, ikaw na kapas. kunya, si, nag-uging na ayaw po. Ayo, kapas mo niya. Nilo, dalawa. Dalawa ko. Wala to ka maghiko-hiko, no? Kanila ko. Nagdusok ko diha. Nagdusok Wala ko na diha. Uy, Kaya, pasalamat sa niya. Kaya ko kasi mabudok madusok Sadang, niya. Okay. Di lang ko maglangay, ako gining ihatag ni Adil kay mao na akong isip salamat niya sa inyong anak ba. Oh, Oo. dito. Kay buutan kayo. Oh, wala. Dawatan lang ni Adil. Lutan eh. Ay, sorry ko. Di siya ako madawat. Ah? Di, para imo Ay, eh. dawa-dawa to lang. Dawa-dawa. Mawaw lang na siya. Oo, eh. Ano, wala na ka. Ako, okay na, nagkasabot ko na rin. Kuya, di lang ko maglangay kay, magpa-check up sa kunin kong Chika ibati ka. rin. Sige. Sige, sige. Kuya, manawag pa sa kusong ginikanan. Akong mamig daddy ko to sa abroad. Oo niya. Karong adlaw, mo maritikos kong allowance. Mau ba? Oo, Allowance? niya. Mag-withdraw pag 100,000. Oh, 100,000. Wala, parang... di mo ko na gusto kong ginikanan nga, magniwang ko ba? Ano ba? Oo, Mau kay, mo. pinanggap gini Oh, para unang pa sa ka, kagdag ka. Oh, Ano yung lawas nga ako giningal mo niya. Mo. Mabalik lang ko din eh. Ha? Sige, sige. Ya. Adil, salamat kay ha. Sige, salamat sa kaya. Salamat sa... Ani ka nang pasiuna pa na ako na. Apa sila? Ano pa rin sunod na? Ano musunod ani? Pwede ta mo tagsaan na. Ay, kaya mo yung tutay. Sige na kay magbalik-balik pa mo ko din eh. Mau ba? Sige. Ya, ato sa ko. Nang ha. Salamat, salamat. Adil ha, thank you kay ha. Balik-balik. Thank you kayo. Balik-balik. Bye lang. Bye-bye. Panindutan, higal na rin anak ka. Tansa na kinanaway, ha? Ano ginagawa to? Gihatag ni libre na didawaton. Bisan ka, mauuro to, no? Pag ba ganito mo naka-alien? Mabutan. Wala na usawa na. Ala na, sige na. Mamulit kita natin makitaan ka na paghihatag. Dinini mo dawaton, ako ni Prinda. Oh, ano ko na? Oh. Ay, naumiya. Ano na? Imo na ha? Ya, Imo na. ibalik ka to, tagsaan eh. As ka ninduta. Nya, sayang kita no, wala si Tito, si Juven diri, akong kuya sa balak eh. Oh, asam tayo mong kuya? Da, kanang naglakaw-lakaw na ako siya gipangita nga tao niya mo, nang wakakuyog na ko karon but kanang niabot man ni siya, so gidala lang nako kay para mahatid na ako niya masukod ninyo ba. Okay. Happy Yes, ka ba? siya nga was Pilimon, eh. Lagi, kaning tita. Ma-surprise ka ba kung ganahan ni siya ani, so ikasukod na lang. Oo. Salamat yung kayo, eh. Basta gold na siya, gold na. Okay. Nga, kanang sa kasal tita, sa man, wala man sila, kita na lang magsabot-sabot kahaan. Ay, kita na lang. Uy, kaya mo marag ako ka sa Pilimon nung akong anak. Ari lang kamusunod ako. Ako mag-iapoy matuman. Ay, kita na lang doon magsabot-sabot. Sige. Okay, yun saman. Kay gikuha mo ko as bridesmaid sa kato akong miga, patas niya. Naganahan kay ko sa lugar katong St. John's Country Palace ba. So nakahuna-huna ko nga dito na lang sa siguro kasal kay nito jud kaayo tita fairy tale gid kay ang lugar daghang kay mga tanong buwak nito jud kaayo. So dito na lang unta na ang mamong kasal. Ikaw tira ninyo. Ako, okay na. Okay na ko nindot man ka. Salig man ko Nindot ka, hindi ta. Tutak, ikabitan mo gasto. Oo. Actually ay nanakontrata. Ako'y bahala to tita nanakontrata. Okay. Yes, Ano yan? tita ka na sunod si Mana. Nagplano ko mag-ocular visit dito sa St. John's. Unya, baka kuyog ka na po. Ay, ikaw na lang tigali day, uy. Ikaw na lang pagbuot sa tanan, isalig na lang ako na ni mo tanan kay. Ikaw, ako na bitaw ka gasto, ani. Yung wala pa maging palagaan kami ni mo, ani. Kana mahalon na pag kayo na sin pure gold gina tita. Kay para ninyo ihatag din na ako yung mga gusto. Kay syempre love na ko si Juven. So kay yung mga love, ako ang love. Ay, ikaw na cute. Ako di pangita para sa kong anak. Ay, tita ha, magbukok
ka na ako. Nakabaan ba yung basig mo? Hindi ka gusto ba? Ay, dili, oy! Uy, buto kay ko nimo. Kadali ba mo na dako na kay gasto? Sige. So next week, ako nga tuon ng lugar. So if ever kuan i-chat na ko if makontak ako si Jovel kay pakuyo ko ta niya. Okay na tita. Okay na. Way problema. Tanan, way problema. Basta ikaw. Sige, thank you kayo tita. Thank you kayo. Sigtuto ka na eh. Iuli na lang ni nato ang kwintas ni Sir Iko, ma. Kasi iulit. Samtang ka. Ay, uli mo. Kita ko kayo ni ma. Oy, paminaw ha. Kuro kayo ni po. Dili na to na iuli. Ah, kay ngano? Ano iuli mo na to nga? Wa man na sa manguyap nimo. Wa man ka mangayo, iyam lang gihatag. Dito. Gihatag na. Yalisod kayo na katong balibaran. Kung sa Oo. ako. Unsa mo kay? Mahalo mo kayo na. Reklamo ka kay dako na sa presyo. Oo. Og dako, mulitan mo. Ug gamay reklamo ka pa sa nag-anan sa buhatag ni. Mao na. Mga ulat ay. Nga utak. Nga utak. Mga ulat. Oh, nga utak. Nga utak. Oh, suto. Go. Oh, oh. Ano sa ito ka?